Gibutyag sa National Bureau of Investigation Central Visayas kon NBI 7 nga sagad sa mga report nga maabot sa ilang buhatan sa dibisyon sa cybercrime kay mga love scams. Karong bulan sa Pebrero o sa pagsingabot sa adlaw nga mga kasing-kasing kon Valentines Day. Kini ang gikabutyag ni Maria Contessa Lastimoso, ang tigpangaba sa NBI 7. Atol sa pakighinabi niini sa mga sakop sa tigbalita nga matod pa dali nga mailad ang pipila ka mga individual tungod sa social pressure nga adunay makaparis sa Adlaw sa Pebrero 14. There are a lot of scams proliferating right now, and that's for a fact. But since it's February, so it's supposed to be Love Month, it should not be a scam month. However, the reality is that daghan yung mailad during this time of year. Why? Because a lot of people are actually lonely. And they would want to project that they have someone, although not physically present, but someone that they can call an online boyfriend or an online girlfriend. Ang pamahayag ni Maria Contessa Lastimoso ang tigpamaba sa NBI Severo. Dugang niining ang love scam o romance scam kay sagad sa ilang modus operandi kay magbuhat og peke nga mga online social media account sama sa pagkuha og mga pangalan sa mga artista o mga langyaw nga mga sundalo dayon makisuod sa mga biktima hangtod sa maabot sa punto nga aduna nay salig kini sa scammer kay magbuhat dayon og kunuhay panghitabo nga manginahanglan og kwarta aron sila magkita o regalo ang ipadala. Gani, gitawag kini sa mga otoridad nga piga butchering scams kay sasama sa pagbuhi og baboy nga lawgan hangtod sa lapaon. Ang biktima sa scam kay kanunay buuan og daw language of love via online hangtod sa mosalig na kini og makuha na ang mga gipangayo nga balor sa kwarta. Secondly, in a romance scam, they give you an illusion that you are in an intimate or closer relationship, but that is only an illusion. Third, they will ask for money. And how do they do that? By propagating this idea that I'll be sending you a parcel. I was caught by customs that there's a diamond ring inside and you need to pay for a tariff and other additional stories. Or I'm caught in a medical emergency. I'm going to Cebu already, but I'm in a hospital right now. Can you send me money? So in effect, love scam is really a form of pig butchering scam. Pig butchering because we normally fatten the pig and then we butcher it. And this is what it is all about. Pahimangno sa NBI 7 sa publiko nga ilabi na sa mga uhaw sa gugma nga dili dayon magsalig sa mga tawo nga naila-ila ra online kay dakong porsyento nga modus sa scam nga kini ang pahimuslan lamang ang ilahang kamingal sa adlaw sa kasing-kasing.